Kanunay gyapon nga active tungod kay anatong annual Diyos ato mang ginabayran. Nya mao mo ginay lifeblood. Munay lifeblood sa ato ang asosasyon. So again, Majong Palis sa tanan. Si Atty. Manny Salibay ang kaliwat bulanon gadyo. Ang akong ginikanan sa father side sa Sibilya, Bohol, ang masalibay. Murag aprig sa kwan ba Iloilo bitaw nga basta unsay sugod sa imong ngalan mao puy sugod sa imong gipuyaan nga lungsod o banwa. Diri pod Sibilya, Salibay nagod sa kwan Sibilya. So dito si Papa natawo, dito si Papa nagdako. Ang akong mga katigulangan dito gyapon Saraga, Salibay. Dayon si Papa si Mama nga taga Sugbo sa Birama Avenue, Cebu City, nagkauyab, dayon nagpakasal, dayon nagkagyo diri sa Lanao del Norte sa dang anaa pa ang Finlay Miller Timber Company. So dito sila nanimuyo kay nagtrabaho si Papa sa Finlay. Pagkahuman nahimugso si Atty. Manny Salibay 1969. Og human sa 12 ka tuig nga pagpuyo nasira man ang Finlay. So namalhin na ang mga Salibay dinhi sa Kiwalan since 1982 hangtod karon 43 years na si Atty. Manny Salibay dinhi sa Iligan City. Og nalipay pag-ayo ang akong amahan nakadungog siya sa kaliwat bulanon sa Iligan, pero si Atty. Manny Salibay ragay naka-appeal niadtong ate 2010 pa no? 2010 pa ka nagkuan sugod 2010 ko naka-appeal sa Kabulig. So gikan sa 2010 until now sa Atty. Manny Salibay nanay 14 katuig nga 14 katuig nga miyembro sa Kabulig. Dayon kung inyong hinumduman si Atty. Manny Salibay usa sa tuboy sa Kabulig aron mahimong konsehal sa Dakbayan sa Iligan og nahimong konsehal niadtong 2013 tungod sa tabang sa kaliwat bulanon sa Iligan. Busa tungod niya na dagang salamat kaninyong tanan. Imagine ka usa ka kaliwat nga bulanon nahimong konsehal sa Dakbayan sa Iligan ug tungod niya na tungod sa pasalig nga ituboy ang tawhanong dignidad, panalipdan ang tawhanong katungod isip manalaban. Busa gipanday nato ang Salibay Ordinance, City Ordinance number 2015 mo nang tuig 2015-6333. Unsa man na nga City Ordinance? Indigenous Peoples Rights Ordinance. Mao kana ang ordinansa nga naghatag katungod sa mga lumad higaunon kang bulingko diha sa Dakbayan sa Iligan diha sa council o sa mga kabaranggayan nga dunay mga higaunon. Imagine ka ang inyong kaliwat nga bulanon mao gud tawoy nagtan-aw sa kahimtang sa mga lumad dinhi sa Dakbayan sa Iligan ug maoy nagtuboy sa ilang dignidad kay kaniadto sinikmahan naman murag sinalikway palad ba wala gyud tagaig pagtagad unya ra tagag pagtagad kung dunay nay kanang eleksyon pero kung wala behind town sumuna nga tungod sa kaliwat ninyong bulanon gibutang sila diha sa wanan sa konseho para dunay nay tingog ang mga lumad. Imagine ka katong panahon na nga ang tanan nga mga membro sa council kung wala pay bulanon nga kauban, adi gud makalingkod ang lumad. Kaya ano, tanan nga mga membro, almost all, dili man mosugot nga palingkuron ang lungad. Bisan pa man kung dunay giingon sa Indigenous Peoples Rights Act of 1997, ipralowa, nga makalingkod ang mga lumad tungod kay kinahanglan butangan og lingkuranan sila sa wanan sa konseho. Mao to, manalaban man ang bulanon, iyang gi-fight, pag-fight, ang opositor nga abogado pod misulti gyud nga dili gyud palingkuron ang mga lumad. So mao to nga nakanbis ato kay pag hatag niya og balaod kay para dili makalingkod
ang iyang gihatag nga balaod kay sa DBM man budget ba. Ang ato pong gi-present ang Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. So naay balaod nga nag-ingon nga makalingkod gud ang malumad. Dayon bisulti na pud siya bahin sa Supreme Court decisions. Asamot ang mga lumad giprotektahan sa hukom sa Korte Suprema in the long line of cases na pwede na sila mo lingkod. Sukad pagkahimog sa Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. 1997 pagod. Gipalingkod ninyo si inyong paisano 2013 panalihok gikan sa 1997. So pila ka tuig nga singgit nila. Dayon ingon administrative circular na pay gikuan ilang gihimo nga basis para dili makalingkod. Daghan kayong administrative circulars ang NCIP, National Commission on Indigenous Peoples nga kinahanglan bulingkod ang mga lumad. Naminaw po, naminaw. Paisano man na to ni. Bulano na ni. Muna nga, pilay sulti, pilay istorya, pilay labay sa istorya, nakalingkod gayud ang mga lumad. Tungod silang kalipay, si Atty. Manny Salibay, ilang gipaadto sa bukid sa Rugongon. Kay wa ko kabalo nga bunyagan man diay si Atty. Manny Salibay. Og higaunon, adopted son of the Higaunon tribe. Na ilap yung inganlan, Dato Muntia, Kubayog, Huabaga, Talimon Sudan, Rugongon, Iligan. Taas kayong ngalan. In short ko Dato Muntia, Mutya. Kay mas bililon ko nila, ngano ko ngamutan naman ko, ngano gingan lamang ko ninyo og Muntia. Tungod kay mas bililon pa ang Mutya kaysa Bulawan para sa amoa attorney. Kaya ang Bulawan amurang makuha di sa kadaplinan. Pero ang Mutya sa lumon para mos dagat, gunana ka kabililon. Tatanawa. Bililon kuno nila. Ganong bililon man tungod kay palingkod kuno ang mga lumad, wa gid taon kunoy nakatan-aw niya na sa ilahang kahimtang kundili ang bulanon ra nga mandalaban nga konsyal nga inyo gipalingkod usab. So mo na nagpasalamat sila. Pagkakadlawon ilang dangulan ba to ilang gantangan kay butang sa imong ulo. Pag matuod nga ikaw tribal leader, tribal dato nila. So mo to jurisdiction ako sa ginganlan. Sa ilang gingalan sa kuha. Dato Muntia Kubayog, gikan ko sa Bayog. Huabaga, padlong sa Baga. Talimon Sudan, padlong sa Libon Sudan. Rugongon og Tibok Iligan. Amo na jurisdiction. Ang inyong paisano, bulanon nga gikan sa Sibilya Bohol, nahimog sa Kalumbugan, nahimong lumad nga higaunon by adoption. Og nagpabilin gyapon nga bulanon. Kaya akong apelido Salibay man gud. Sa pag unsa og lalis-lalis, Salibay gud, buhi gud na. Mao kana ang lintunganay sa istorya. Nga kung wala pay bulanon, pasalamat binita kay si Juan sa una, si Sano Dudong. Kay wala pa to mo apil. Sa diyang mi apil ko sa Bugdong Ligaynon. May nalang mi apil. Ug nahimo gyud natong vice mayor. Imagine ka, naay bulanon na pod nga mayor. Napagay kuan usa ka bulanon. Suertas. Sami Huertas. Ang kagikan gyapon bulanon gyapon sa iyang mother side no. Ang mother side man niya. Ang mother side. So mo na ang mga bulanon kung tagaag higayon makausab di ay sa dagway sa dakbayan sa Iligan. Na. Pero misulti man ang katawan sa dakbayan nga pagkasunod eleksyon, attorney, paulay sa ka. Dayon, tinuod man ang panultihon sa Latin. Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. Ang tingog sa katawan, tingog sa Dios. May tingog ang katawan nga paulay sa ka. Atty. Manny Salibay. Muna si Sano, ay Leo Sano. Nawala, magkagdugay-dugay. Ay nawala agad. Di pa paulay mas katawan. Niyong magkatawan nga ayaw sa muna nga nagpadayon gyapon tag pagpangabugar si Ate Joy magsiga adto sa opisina. Dayon kunik gyapon ta sa pabulig. Dayon padayon gyapon sa pagpanlaban sa katawan. Sa ato ang notaryo nga ubos gyud kaayo para lang makatabang ta. Dayon daghan man moadto sa opisina gyapon mo report ba nga ang atong dakbayan
nabahin na sa duha ka dominanting kolor sa politika. Dayon kung dunay panghatag ang kining usa ka kolor, napoy ang makadawat kini ra pon nga mao nga kolor. Dayon kung kini po'y manghatag nga kolor, kini ra po'y makadawat nga mga miyembro sa maong kolor. Ug nanginaot ko nga ang mga bulanon sa bisag asa nga kolor makadawat sa maong hinabang gikas gobyerno. Iya ko naamos to nga. Banto ka sa pikas, ingno man ka dito ka. Ang napod diri sa pikas banto dito, ingno po taga dito ka. Luoy kayo. Mo nay muna nga pasalamat ka atong mayor. Kabulig itong mayor. Kung kita'y kinahanglan, doon ang tasaya. Di kita balibaran. Mo ay nakalindot kung ang atong kauban sa pagpangalaga diha kabulig pod. Dili ta maglisod og dool. At imanon gyud ta. Na. Si sana Mabil. Amadil. Dayon si napagod si Sano Dodong. Siya ro di ta matabangan kung unsay panginahanglan sa mga membros kabulig diri sa Iligan na una gud nga protektahan ang katungod sa mga bulanon dinhi sa Iligan. So mao gyapon ang nahitabo nya. Mo na report sa mga igsuon nato dito sa opisina. Dayon, sige giyon nga attorney balik dagan. Ingko di na ko balik, kanang balik ko nga kanindo tos ginabuhi. Kuha na kayo plaster na di pagkauman peaceful kayo. Ya wala na stress sa politika kay gubot kayo ang political life gubot ba. Labi na sa Dakbayan Siligan. At least na-spare na ko, humana to nga ako ako ang kinabuhi kinadto nga na appeal sa murag nalanag ba kay pagsulod gubot na yun. So mao to nga wala na ko plano sa politika apan tungod sa maong kahimtang karon nga ingnaani ang nahitabo kinsa pa man kung magpabilin gapon kung naa gapon kining kauban ako kadto nga giapil po ninyo pagbutang nga nahimong mayor nya ako mo iyang konsehal kamirang duha boy nakadaog diyan karon nahimo ng congressman. Kung dili nato ni atbangan, dili sumpa ba? Di masumpa ang kolor nga pula nga ang inyong paisano may gahatag sa maong kolor sa diyang kami pa'y kauban sa Save Iligan Movement, People Against Crime and Corruption. Gihatag na pula sa panglantaw nga gugma. Gugma kay versus kwartang persona. Kining kuan ba gugma apan lahi man ang nahimo noon mo na nga karon ibalik sa Tony Manny Salibay sa tuyo og tumong nga hiusahon ang katawhan sa Iligan dili na i-divide. Hiusahon nato bulanor na makahiusa ni. Hiusahon nato ang katawhan sa Dakbayan Siligan alang sa tinuod nga kalambuan, kalinaw og tingos-bawan sa mga lumad, Muslim og Christian. Mao kana nga atong ibayon ang Dakbayan sa Iligan. Attorney, ganong miragan man kag congressman. Kung di ako sa council, dili na ko kinahanglan pang mubalik. Ngano man, nanamantay gipalingkod nga igsuon nato nga lumad, di ba? Nanay tingog ang mga kabos, nanay tingog ang mga yano. Redundant ako, balik ko diay. Kadua, dili pag ko makatabang, gamay ra kayo ang akong matabang sa Dakbayan sa Iligan. Maura na, gawa sa itong mga ordinansa ang ipagbuhat nato, kanang landmark ordinance, maura gud na imakwa nato, tabang. Pero kung congressman ang inyong paisano, dako kayog matabang sa Dakbayan sa Iligan. Ngano man, dunay duha ka trabaho ang congressman, duha lang kabok. Kanang ayuda, dili kana maoy trabaho gayud sa congressman. Iya kanang portion kana sa trabaho nga i-delegate sa DSWD sa Duli. Ang DSWD maghatag gyud ang mga ayuda ug ang Duli. Unsa pa gyud trabaho sa congressman? Matod pa sa Korte Suprema sa hukom nga giuluhan og Senate versus Bingson. Ang Korte Suprema misulti nga duha lang kabok ang trabaho sa congressman. Una, to legislate. Ikaduha, to appropriate funds. Una, pagpanday og balaod. Ikaduha, maggahin og pondo para sa distrito og sa tibuok nasod Pilipinhon. Balaod man.
unsa man nga balaod karon aton ni Salibay, sano ang imong ipanday? Una gyud natong pandayon nga balaod mao ang pag-amindar sa Ipiralo. Nganuman? Tungod sa Ipiralo nga mitumaw niadtong 2001, ni mahal ang kuryente sa dakbayan sa Iligan, naapektuhan ang tanan, pati ang mga industriya, nanira ang tanan ng mga industriya. Tuyo og tumong anak, unta nga mang balaod, paubsan na biyang kuryente, then ipar na sa tanan. Pero nalimtan sa naghimo niya na nga balaod, o ang congressman nato sa una, nalimtan po niya pa-exempt ang Iligan City, nga kita ang host city. Kita dinhi gi mugna ang kuryente nga gisupply 70% of Mindanao. Dayon, naparihar tas Cagayan de Oro. Nawala na ang atong advantage nga dinhi gi harness ang kuryente. Supposed to be ma-exempt kita sa Ipira, dili ta mapariha og rate sa Cagayan de Oro, Surigao ug uban pang lugar sa Mindanao, pati sa tabok, kung matabok mo ning kuan, kining kuryente, pinaagi sa cable, di ba? Dayon, ang atong mga industriya nangahagsa tungod sa kamahal sa kuryente. Karon, unsa may buhaton? Ang buhaton sa congressman sama sa gibuhat sa congressman didto sa Valencia sa Negros Oriental. Unsa gibuhat sa ilang congressman? Sa iyang congressman. Ni pasaog balaod nga ma-exempt ang Valencia. Kaya ang Valencia, mao man na ang dito man giharness ang geothermal power plant nila. Dayon tungod sa Ipira ni mahal ang Japon, mao to nga gipa-exempt sa ilang congressman ang ilahang lungsod, ang ilahang probinsya nga mao'y ga produce sa power sa kuryente. Ang nitabo na exempt unsay nitabo sa Valencia ni boom, ni lambo, paspas kay paglambo, plus pa gyud kay cooperative ba ng ang ilahang power distribution dito. Ang tanan nga mga konsumante tag-iya pa gyud sa kuryente. Every member of the cooperative is an owner man. Di maoy ga distribute sa kuryente, mi sabot ka barato, mi lambo ang maong dakbayan. Karon naputa na. Mahimo ba na dinhi sa dakbayan sa Iligan? Mahimo ba? Mutuo ba ang membros kabulig? Mutuo ba ang mga bulano dinhi sa Iligan nga mahimo kana dinhi sa dakbayan sa Iligan nga mapabarato ang kuryente? Yes. Basta na ay magulong. Basta na ay mo tingog dito sa hawanan sa Kongreso nga dunay kahibalo sa balaod og dunay kasinatian pagpanday og balaod. Kinahanglan tagmanalaban dito. Panahon na nga magpa-exempt ang dakbayan sa Iligan. Kay kita man ang host city sama sa Valencia. Valencia dili sa Valencia nga Bukidnon dito sa Valencia Negros Oriental. Mo'y nitabo sila. Dayon karong tuiga mao na ni ang tuig nga mahuman ang franchise sa Iligan Light and Power Incorporated kung nakahibalo kamo. Gipasa franchise na. Franchise na pagkuan distribute sa power distribution, franchise ka na. Karon gusto nga mosulod ang Abuetis. Kung inyong hinumduman ang Abuetis nakasulod sa airport. Kung ibili ninyo ang inyong sakyanan sa airport, bayad biyata 68 pesos kada adlaw. Karon gikan sa 68, ang bayron 360. Pila ka kuan pilo-pilo. 360 ibili nimo sa adlaw, 360 na bayad. Mo sulod ang Abuetis karong Abril. Kung may tabo na di sa Iligan, dili naman gina marinyo ang franchise sa Iligan Light. Nahuman naman lang 25 years. Karon ilay na tinta iparinyo. Dili na marinyo kay gipugnan sa Abuetis. Karon kung mao na may tabo, mosulod ang Abuetis diri, mumahal ang kuryente. Maapektuhan ang mga bulanon sa Iligan, maapektuhan ang membros kabulig. Unsa may ato ang alkontra niya na? Ana gyud na alkontra. Kay kung dunay problema, dunay solusyon. Unsa may solusyon? Bawo bitaw nga ang inyong paisano sigig singgit nga hiusahon nato ang katawhan sa dakbayan sa Iligan
alang sa kalinaw o tinuod nga kalambuan sa lumad Muslim o Christian o tanang namuyo dinhi sa dakbayan sa Iligan. Ano man? Anong inanaman? Tungod kay diya sa paragiusa, diya ang kalinaw o kalambuan. Unsa may tinuod o konkreto nga example sa paragiusa? Cooperative. Maghimo tag cooperative, iyal kontra nato. Pwede ba na? Pwede. Unsa may ikuan? Unsa man ka cooperative? Tanawa, paminawan ninyo una-una sa inyo ang paisano ha. Iligan City Electric Consumers Cooperative. Bayo ba na paminawan mga sanok? Sana? Iligan City Electric Consumers Cooperative. Kana, kung mamugna nato na, magkayo sa ta, every member is an owner. Imagine ka, every member is an owner. Dayon, kung owner ta, ang atong bayronon sa kuryente, pwede pa nga, kay gikan sa pagpaubos ha, atong ipaubos, ang target nato is ibalik tong charge sa una nga, 10% lang ang bayronon nato. So, kung doon na tayo 10%, kung doon na kay bayronon sa kuryente karon nga 2,000, ang iyong bayronon 200 ra. Karon, kung cooperative ta, every month or every year, doon na may dividend, di ba? May dividend. Pwede nga imong bayronon nga 200, iyapak kung dito sa imong dividend. Di, kitagi tag-iya, kitagi ga-distribute, dinagon na ginansya. Gawas atong expenses, kuha mo ito daan, pero ang remaining nga, kuha na, ito ng, ato ng income, mo ito itong bayin-bayinon in the form of dividend. So, pwede na ito nga, ang atong bayad sa kuryente, pwede na ito iyapak sa itong dividend, pwede na yung zero billing sa kuryente. Mo ka na itong buhaton. Kaya ang tuyo na ba ni ining paghimo sa power plant, pag-produce lang og 50 megawatt sa Maria Cristina Fertilizer. Mao kana ang katuyuan sa nagbugna niya na si kanhi Presidente Elpidio Quirino niadtong 1953. Gimugna ang Dakbayan Siligan 1950 nimugso ang Dakbayan Siligan. Ang charter nato 1950. Pag-ani niya din nakita nila ang Maria Cristina ang potensyal sa maong busay. Mao na nga namugna pagka 3 years thereafter namugna ang Maria Cristina Power Plant. Ang tuyo og tubong pag-supply og 50 megawatt sa Maria Cristina Fertilizer. Ngano man, na dinhi ang buhatanan sa dagami. Niadtong 1950s. Kay kita man, ang Pilipinas man, ang ga-supply og mga agricultural products sa Southeast Asia and even sa Asia and the world. Kaniadto, ga-export ang Pilipinas og bugas. Mabitaw itong nangiskwila itong taga-Vietnam o taga-Thailand rin sa atua. Pero karon nabali na. Kita na gaangkat sila o bugas. Nabali na ang kalibutan. Mao niya ang kahimtang 50 megawatt gisupply sa fertilizer para mo supply po sa tibok Pilipinas nga fertilizer. 50 megawatt. Sus kaya ang na-supply sa Maria Cristina Power Plant. 151. Naisubra nga 100. Ang mao to nga distribute. Halos libre ra ang kuryente. Karon nanulod ang mga industriya. Mo ni nangani ang National Steel Corporation nga kadto ISMIPA, nangani ang mga RCP, NCCI, ug uban pa nga mga San Miguel Corporation, ang planta sa simento, nangani na. Mao kana nga ang Dakbayan sa Iligan nahimong melting pot of cultures of Industrial City of the South. Gingan lang Industrial City of the South. Kaya tungod sa planta nga nanunga din. Mao na nga ang mga bulanon nangani din sa Dakbayan sa Iligan. Kay daghan man mga planta diri nga nanginahanglan og trabahante. Nangani ang atong mga kaliwat din ang mga Ilonggo, Bulanon, Cebuano, Siquijornon, ug uban pang taga Visayas nangani, taga Luzon, ang mga Tagalog, ang mga Bicolano, ang mga Ilocano, nangani din Ya, nagsigol-sagol na ang kultura din sa Iligan City. Mao kana milambo gayud ang Dakbayan sa Iligan. Tungod sa kabaratos kuryente. Karon kung mabalik nato na mao gyapon ang may tabo sa Dakbayan sa Iligan. Mulambo na pud na labi na kung cooperative ayahay kay mga tao. Ngano man? Kanang 700 megawatt diya sa gipudos karon sa lima ka ano Agos power plant? Lima diri sa Dakbayan sa Iligan nga side.
Mupudos ka nag 700 megawatt. Kanang 700 megawatts, ang i-distribute nila, 350 lang dula sa mga oligarchy para makasulod ang planta sa diesel o ang coal makasulod. Karon, kanang gitaguan nila, kung cooperative kita day mo pa na mo mudawat o kita mo baligya na ng gitaguan nga 350 megawatt. Di astang haya-haya kayo sa tanan ng mga lumulupyo sa Siligan, ang mga senior citizens, PWD, mga women's, ang children nga nagkuhan, nagdaot, libre ang tambal. Allowances para sa mga organizations, labi na ang nani ng mga kabulig. Di ba? Mo na may tabo, mulipang ang Dakbayan Siligan. Kana lang. Ang kanang sa tubig nga problema, maulang gyapon, cooperative lang gyapon. Himuong Iligan City Water Consumers Cooperative. Kita lang gyapon himuon, mo distribute sa tubig, dili na i-privatize. Mao kana, nga act of legislation man gyapon na para makakuha kita og franchise ang cooperative nga mao'y mo himo ni ana. So ang inyo gyapon congressman mao'y mo trabaho ni ana. So mao kana ang atong laray sa mga balaod nga atong gihan-ay para sa Dakbayan Siligan. Ikaduha, appropriate funds. Magahin og pundo. Unsa man nga pundo? Pundo para sa mga proyekto nga gibiyaan sa mga atong congressman. Ang atong C3 Road nga wala pa natiwas sa panahon ni atong Rimani Saribay sa inyong paisano, di lang tiwason kundi humadon. Ang atong Coastal Road ato nang tiwason o dili lang tiwason humanon. Mao nay ato ang buhaton. Bisag kinsa pay gasugod niya na congressman dili mangita ang bulanon og away kang bulanon mangita og kalinaw. Ang bulanon buotan. Kabalo makig sandorot, kabalo makig halubilo, kabalo makig hugoy-hugoy. Mao kana ang kinaiya sa bulanon. Kung anong mangita pa man tag-away. So giusahon nato kitang mga bulanon ang muusa mubayon sa katawan sa Dakbayan sa Iligan. Dayon. Ato ni Salibay. Unsa pay imong buhaton? Maggahin ka tag pundo para matukod ang National District Hospital dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Panahon na nga dunay National District Hospital ang Dakbayan sa Iligan para nga atong mga constituencies dinhi, labi na ang mga kabulig nga dugay na dinhi sa Dakbayan sa Iligan, di na mga tug Marawi, di na mga tug Cagayan de Oro, para madtog ang may pakpak, madtog Northern Mindanao Regional Hospital, kundi dinhi na sa National District Hospital sa Iligan City. Nga dunay 1,500 to 3,000 bed capacity, meaning tertiary hospital ba? With state-of-the-art facilities, then ang sweldo sa mga doctors, nurses, and medical practitioners, diretso na sa ATM sa mga doctors, nurses, o sa mga nagtrabaho sa maong hospital. Dili na mataw-ataw, di na mapasmo, kay automatic man, DH funded man, di competitive nga sweldo sa mga doctors. So, maayo na ang ilang pagkakatar sa mga pasyente. Dayon ang tambal sa maong hospital libre para sa mga senior citizens, women's, PWD, sa mga bata o sa tanan nga mga taga-Iligan, labi na sa mga bulanon nga naa dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Muna'y buhaton nato ang muhimo niya na ang inyong kabulig. Mao kana ang atong buhaton. Buhat patag sports complex napamantay kan pero muna'y giingon ba nga atong siguroon nga matukod ang maong hospital. Napatay daghan nga itukod. Basta ang inyong kabulig muaway dito sa Kongreso, makigdebate dito sa Kongreso kay dunay kasinatian pagpanday og balaod kay inyong gibutan kaniadto nga konsihal sa Dakbayan. Dunay kasinatian pagpanday og balaod, manlalaban ang inyong kabulig. Abogado ang inyong kabulig. Sumaw ka na ang atong katuyuan. Dayon, ni-file si Atty. Manny Salibay sa iyang COC nga walay politiko nga nagpaluyo. Walay partido nga gisandigan. Ang gisandigan ni Atty. Manny Salibay ang katawhan sa Dakbayan sa Iligan. Kay ang katawhan man mao ang tingog sa Dios. Muna nga kamong kabulig mo'y akong gisaligan. Mo'y akong gisandigan. Nga, sa atong pag-file nako, imagine ka pag-file nato ha,
nakumbinsi nato ang katawhan sa atong kausa. Og bisan pa man si kanhi presidente Rodrigo Roa Duterte o ang iyang anak nakumbinsi usab mao na gipadto ko sa kaswagan, gipahural ko sa PDP, gipadto sa dito sa Manila, dito sa San Juan, City San Juan sa Club Filipino aron ituboy ni President Rodrigo Roa Duterte nga official nga candidate sa PDP laban dinhi sa dakbayan sa Iligan. Endorso ni President ni Tatay Digong. So ang inyong paisano gisaligan sa taga Davao. Di ba? Mao kana nga nakit-an nila ang kabuutan sa inyong paisano. E di pa buutan, dili wala gid, wa gyud makan, hitabo. So mao kana ang hitabo. So karon si Atty. Manny Salibay niya sa inyong atubangan. Dili lamang isip usa ka kabulig, kundi usa ka aspirant pagka-congressman. Karon, panahon na nga maghiusa ang katawhan sa dakbayan sa Iligan. Kung kinsay inyong mayor, mao po'y mayor ni Atty. Manny Salibay. Ang inyong vice mayor, klaro kayo, si Dodong Sanod, Dodong Alimanya, mao po'y vice mayor ni Atty. Manny Salibay. Ang inyong pilion pagkakonsehal sa dakbayan Siligan nga magkadaog karong Mayo 12, mo'y kauban ni Atty. Manny Salibay pagpangalagad sa katawhan sa dakbayan sa Iligan. Unaha gud ninyo mga bulanon. Natay bulanon pod nga konsehal si Tatay Huertas iapil ngayon ninyo. Ayaw ninyo kalimti ang mga kaliwat bulanon dinhi sa dakbayan Siligan nga mi tahan sa kagalingon alang sa pag-alagad sa katawhan sa dakbayan Siligan. Lakip na niini ang mga kaliwat bulanon dinhi sa Iligan. Mao kanay tagaan ninyo og importansya. Karon mungutan na sa Atty. Manny Salibay. Oyon ba kamo nga ang inyong congressman usa ka manlalaban o abogado? Oyon ba kamo nga ang maong congressman usa ka bulanon? Oyon ba kamo nga ang maong manlalaban nga congressman si Atty. Manny Salibay? Ojon! Ojon! Mga sana, dagang salamat sa inyong suporta. Pag tanawa ang atong kausa, kinahanglan maghiusa kita alang sa kalinaw ug tinuod nga kalambuan sa dakbayan sa Iligan sa mga lumad, Muslim ug Christian. Labi na sa mga bulanon nga niya dinhi sa dakbayan sa Iligan. Mabuhay ang bulanon! Mabuhay ang kabulig! Mabuhay si President Mabel! So sa mga officers, pagtanan nga mga miyembro, mga sana, daghang salamat sa inyong paghatag kanako gigayon ug sa inyong pag-suporta kay Atty. Manny Salibay. Hinaut unta nga ang mga bulanon magpabilin nga maoy ehemplo sa kabag-uhan dinhi sa dakbayan Siligan. Imagine ka, tungod ninyong mga bulanon, gipabutang ninyong sa kabulanon o konsehal, nakabugna og isa kalingkuranan. Tulo ra kabuk ng ex-officio member sa council. Ang ABC president o ang SK Federation chairman. 12 man kabuk atong elect. Karon, nanay katulo ang IPMR, Indigenous Peoples Mandatory Representative. Tungod na sa bulanon, ang bulanon butan gajud. Dunay kasing-kasing para sa mga kabus. Oda, gipalingkod, nakalingkod na. Karon, anadas council, garbo na, dili na garbo sa mga higaonon, garbo po na sa mga bulanon, garbo na sa kabulig. Kay mubutang mo inyong konsehal, mubutang mo inyong vice mayor, o mubutang mo puhon og mayor ninyo nga bulanon, o congressman nga bulanon, makalaom ang kabulig nga dili gayon magpasaway, dili gayon magpabadlong ang bulanon. Kay mao man ni ang timaan sa usa ka bulanon. Kung ikaw inday mangitag pamanunon, siguro abaya inday ang bulanon.
Kung maminyo ka, swerte ka, ang bulanon buotan gajud. Magmahal ka nimo hangtod sa kantoran. Imagine, ha? Mao ka na ang timaan sa usa ka bulanon. Buotan gajud. Hinaot nga ang Ginoo nga labawng makagagahom magpadayon sa pagpanalangin sa kaliwat bulanon sa Iligan o si Senior San Miguel nga mao'y patron nining maong syudad magabantay unta sa tanan nga mga bulanon nga niya dinhi sa dakbayan sa Iligan. Daghang salamat, maayong hapon kanatong tanan. Mabuhay ang kabulig! Viva Senior San Miguel!